Ang imong una-unaon kay gigba ka na mo, day. Si imong mama nag-ingon nga nakit-an ra kanila sa suba. Di ka kadawat. Mismo ang imong inahan na ang nagsulti kanimo. Nga hindi ikaw anak niya. Hello, boy ko. Hindi ka buniko. Piriko. Ampun ka, Chin. Huy. Huy. Ampun ka. Day. Okay, Day. Hey, what's up, mate? So, Relax sa atin, Nage. kiss them, kiss. Ayun, di ka pabalak, Mesh. May mangka-uy. Joke lang. Laban ng Jud. Arot lang. Unsa naman eh. Gigil niyo si ako. Ikalma lang Jud nato atong kaugalingon. Mau ba? Laban sa introduction, no? Hey, what's up, mga Meg? Welcome and welcome back to our channel. If you're new here, please click the subscribe button and hit that notification bell. Ting, ting, ting. Ering nyaw toko. So, for today's video, may Magmumuk. may naiisip na naman si Tito Indre. Bitin guys. Actually, actually, bitin nakaisip nito guys. So, ang i-prank konta na ining kay si Ma. Mama? Me. Dayon, sa kitabo ang anong dili man madayon. Ganun postpone. Oh. Kaya mo, alam mas magunting na wow, daw siya daw kay mahadlok siya kay basig, mabash siya ba kay i-prank nang si Chin. Haba ka makadungog si Chi. So, i-prank na mo si Chin nga ampun lang siya. So, ang gusto kong tanin nga i-prank kay si Me. Ate Nitch. Pero, no, dili pwede kay ayoko nang mabash, guys, kay ingat sila nga. Sige na mag-prank sa bata, sige prank sa bata. Bata na stick. Ay, bata. So, hindi ako gusto mabash, guys, nga. Sige lang ko na mag-prank sa bata, guys, ha. Ang pahila ko, sakit ang dibdib ni Ante. Dayan. Okay. Let's I go. will get you. So, karon si Chin na lang, guys. Kay Baumi nga si Chin, way pake. Di ba, Nitch? Yes. Ako, mama, paingin. Painig! Nadala sa Chin, guys. So, wala ni kahit. Isa kang ampon! So, i-prank tama sa Chin nga ampon siya. And I know, kanibaw mi guys nga, washi paki. Pero, tala na ito ang iyang reaction, no? Yes na? Yeah. Kita lang naman ninyo I'm ako. so ready. Ready. And then, mga uniog. Ice cream minig human. Kaya para, kanang mawala ang sakit sa duga ni Chin. Para kung mag-uul siya guys, nga ampon ra siya guys. Okay, so, before they will start, nasa tayo mag-uan naman niya magpa-shout. Kasarap tayo sa Travel Viners. Yeah, shout out. Okay, 1, 2, 2, 3, 3, go! sharing! Chen, nami, kwento. Na-mystery mo. Una sa tanan. Anya sa, ato di ba sa cellphone kay lubat na. Chen! Chen! Na ako sultin ni mo, be. Wait sa, ako na pa daw. Ako nga na siya. Ampun ka lang. Ampun ka ka, Chen. Di pa nga. Kailan ko suwat. B, kabalo ba ka? Huy! Chin! Kabalo ka nga. Ampon ka. Ampun! Hindi siya masugot lang. Ha? Anak ang Dili, B, kabalo ka bikin sa kang anak. Huy, napunitan na ka ni Mama Tintin dito sa kanay. Suba. Suba mo. Ano si Ma'am Sitin? Musugot ka ng anak, be. Hoy. Huy. Dili lagi ka mo tingog. Ibuyo sa na cellphone ko na kay magtabi ta. Huy, kaniya tong tabi balindot man gud ni. Para kami si mo. Kanang paray ka dako nimo wala kay dagang pangutangon. Kay baw baka nga ana imong mama. Isa kang ampun. Ampun ka. Nakit-an ko ni sa suba. Uy, paki. Huy, anak si mama nimo isa ka daw ampun. Chin, matay na. Kaihilo. Uy, paki, uy. Sabi sa ta. Ambe! Sige mo. Ambe! Sige mo. Di lagi mo silbis chin. Ambe! Sagang. Kaya ako musulte be para matuo ka. Okay. Ako musulte. Okay. Go, Ma'am Sitin. Kita tatandaan mo yan.
Ang imong una-unaon kay gigma ka na mo, day. Away na yan. Away na yan. Padala kita mag-order. Kinain. Mga to chain, no? Kanina po nito, kanina ko nga to chain. Di ba ito basket? Kaya napigil ko lang po sa imong tapad. Wala po ito ko nito, day. Kaso ko nang... Stupid, bitch. Ikatabangay ko na rin, Mitch. Sige. Ampun ka lang. Sige ko to. Oh, Ampun ka? hindi niya madawat. Oo, kuno, uy. Oh, sige, day. Okay, day. Tawat ko. Suwat siya, suwat. Gano'n siya suwat papel o kuwan. Bulpen ko. Okay ba? Suwat niya sa to, ipagsulti. Pero ganyan malimtan, pinigtak ko. Kaya, Net. Asa man nga? Suwat. So, kabantay ka sa to ang mga family pictures sa una, day. Wala ka, day. Kung ano. Si Nature may anak na ko, original, day. Ipunit ka lang sa suba. Sakit na sa tuhod, uy. Arthritis o gahat. Kaya, day. Sa'yo masabi naman, day. Wala lagi makima. Ampun ka. Ampun ka lang, day. Ampun ka. Ampun ka po. Po. So, guys. Hindi yun madawat na silang kamatuoran, guys. Uy. So, ato na siya sultian, guys. Ito na siya sultian, guys, na isa. So, ito na siyang sultian, guys, nga it's a prank. 1, 2, 3, go. It's a Kiss na matintin, di kay prank naman tagod. Kiss. Kiss na matintin, ah. Kiss dun. Halitin ko, ice cream na Kiss. para matintin. Pero kayo sakit daw. Ika po. Kiss. Kiss. Sige, palitan talaga ice cream, kinahilak, guys. Ay, di hindi madawat sa sarili ng kanyang buhay. Sa'yo mo na mo? So? Kaan ka ice cream? Kaan ka ice cream, day? Ano ko gigit niyo mga? Kanay? Yung gigit niyo mga gusto na lang. Oh, day. Hoy, Chin. Kay Bao ba ka? Sige, balik-balik yung mama. Ko ulan. Ngayon siya unlan. Tayo ulan. Oo. Chin, ang imong nakabaw ba ka? Ayaw ba? Sa imong mama nag-ingon nga nakitaan ra ka niya sa suba. Di ka kadawat. Mismo ang imong inahan na ang nagsulti kanimo. Nga hindi ikaw anak niya. Hello, boy ko. Hindi ka buniko. Piriko. Ayaw ba? Anong ayaw ba? Isa kang ampon, sabi ng nanay mo. Bakulo. Oh, ikaw yung bakulaw! Bakulo. Oh, tatay mo yung bakulaw! Okay na ba ako mga acting? Ha? Okay na ba ako mga acting? Sino ang tatay mo? Sino? Bibi! Ali, din next, tapang next. Kita please, bantay-bantay lang tayo guys kasi may kupot siyang ballpen. Baka tusukin ang ating mata. Chin! Naisulti mo ate. Sulti next. Chin. Ay, katawa! Sakang ampun. Ha? Si Ambot? Ampun. Saka Ambot? Ampun ka, Chin. Huy. Huy. Ampun Okay, ka. day. Okay, day. Uy, ipik yung piki lagi. Uy, epic. Huy! Kasi in English na lang po. Hotdog. You're a hotdog! You are full. Poor. You're 5. You're 5. You are ampon! You know ampon? You are ampun. You're just... Yabag yun na kasi imong ginikanan dito sa suba. Kay Bao ba ka? Sa tangke ka nagdako. Maunang karon. Ito, tutoy naman. Malagi malagom. Malagim. Chin. Ang iyong tatay ay suba. Marina yung... Kasi nakita ka lang ni mama mo sa suba. Alam mo ba yun? Sige, ilista ka nan. Naanay mo mama, gitagaan, nagbulpin ng
notebook para ilista imo tanan ipasulta mo pasulti kay ani akong gisulti igo na sa nigituyo gisugo ko sung mama nga ingon siya usa ka daw dawatan ka matuuran huwag kang umiyak okay lang yan yan ang buhay Dawata ka rin kinakatauran. dawatan ka matuuran sorry kayo nga nasulti na mo sa tinuod anak ka sa suba ang imong papa kay bakulaw Niipik. ay naman Gulay ni ay. Ikaw lagi dyan ihang prank nits. Chin, sa may masulti ni mo, Chin, sa mo ang mga kanang mga revelations of the day, Chin. Ha? Kaya ra? Sula si Kubi, guys. ina si Kubi isa ka kamping Beautiful Si Kobe eyes. lang ito i-prank ko. wilak ba si Kubi Uy, ayog. Beautiful eyes. Ko. Na beautiful eyes. Ni beautiful eyes. Ah, beautiful na sigaman danay. ay sigaman Beautiful na danay. Beautiful. Beautiful eyes. Ninang we up, ninang we up. Chin, Ninang we beautiful eyes, Chin. up. Kob, ampon ra si Chin, Kob. Ampon ra si Chin. Ampun. Giprank ra ba naman sa Chin gini ha? Ano man? Ampon ra si. Nagkita ka to ni ano? La, beautiful eyes, balik. Beautiful eyes. eyes, Ah, beautiful eye bags na imuha. Beautiful eyes. Madami beautiful eyes. Kobe, beautiful eyes. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Later. So guys, amo na lang usbo lang among prank chin kasi prank pa lang amo siya nga mang lakaw na mikay. Di siya gusto nga mang lakaw na mikay. Biyaan mo siya. Nasa darang dapita, guys. Nating ka nating itong daw. bye Asa mo mo, Tintin? Ay, ako mo tantan. Balik lang ka dyan, bebe. Balik lang ka dyan, bebe. Hands up, bro! Hilak ka, Loy! Hala ka, Loy! Hilak ka mo! Naka-prank mo? Yes, na-prank si Chin. Kaluan ni Shin guys. Thinking na din, Di na siya mabiya mga meg. Kay hadlock siya biyaan. Di na siya mahawa. Sabak siya. Okay, for today's video. Ay, thank you! Successful among prank guys. Mao na ganun na. Successful guys. Kay ganiha kay wala na sa successful kay si Chin kay kuan kay wala ni hilak. A few inches later. Hey, what's up, mate? Nahilak sa teenage. Nahilak sa teenage guys kay nag-away sila guys. oh sweet Ano ka sweet ni Chi. Tanas. Nainom pa ko nun Nich. Nagmaoy din na sa teenage be. kiss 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 Uy! kiss kiss Oh, hello sweet ni auntie. kiss them kiss Ayun, di ka pabalak, Nash. Ano ka sweet, oy. Wala, kaluoy sa atin eh. Kinuwi sa teenage. Saan ba ito ka? Dayon? mana ay nay